RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan na napaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga LL. Usa ko kog grade 11 student. Itago lang ang akong address. Personal kini akong suliran. Tabian og happy gyud unta akong pagkatao. Apan sukad paghuman ako junior high school, na-transfer ko og laing eskwelahan. Og dinhi, kalit na nausabag akong pagkatao. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Oy guys, happy na nga to graduation! Graduation ba, Oy? Nga dili pa man kita matawa nga graduate sa high school. Kaya na pa may 2 years nga senior high school. Ay, Rocky sa. Bati kay uy. Duga nga 2 years na to nga burden sa pag-eskwela. Noon ta mag-college na mo ta tahuman ining upat ka tuig na to sa high school, uy. Mao cute. Mao nga dili pa kita matawag nga high school graduate ani. Unya na kun mahuman nato ang 2 years sa senior high. Uy, unya. Asa man mo eskwela? Depende asa gi-offer nga school ang atong strand. Kaya ko mag-UMS man ko kun Humanities and Social Sciences. Kay gusto ko mamahimong reporter sa Radio Day o diba TV. Mga gusto ko mukuha og Political Science nga akong kurso inig college na nako. Okay? Ay, ako, kuan. Mag-STEM man daw ko, ingon akong kuya. Oh, mag-STEM? Okay, masad na. Daghan kang mapili ang kursoan nga strand. Kaya ang STEM stands for Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Lagi. Ay, makasad eh. Kay? Magkabuwag-buwag naman nun ta. Lain-lain naman tag-eskwelahan. Di na ta mag-classmates. Lahi na sabon niya ang akong mga classmates. Wa sa imong personality ang magsad, no, LL? Kay sa katabian ni mo, day. Sure ko, makakita ka raon yung bago ni mong mga classmates nga masuod rasad ni mo. Ay, hopefully.
Sige na, ma. Magyums lang ko, ma. Kay magyums man nga ako amiga nga si Myra. Ay, dili ko kabutan na ha, LL. Kay si kuya baya nimo amo gasto nimo. Oh. Nga naman nga ako manghod na ko nga sobra katabian. Nga naguba naman naong ini. Unsan masay gipamaray ini ni mo, ma? Ay, wa man. Kuan ko no. Magkuan ko no siya. Unsa ganito, LL? Kuya, magyums lang ko inig senior high na ako, be. Aron mag-classmate lang gihapon mi sa kong amiga nga si Myra. Kay unsa man day gusto nimo gyud nga kursong kuhaon? Parehas ni mo, engineering. Aw, dapat mag-STEM gid ka. Kanang iyoms nga strand alang rana sa mga gusto nga mag-public servant. Education, journalism, philosophy, literature. Ay, hate na ako. Anya, ngano mag-iyomas man ka? Tungod lang sa imong amiga? Dede, pwede kon magyums lang ko. Karon sa senior high school na ko, kuya. Unya, mo shift lang ko og engineering ba? Inig college na ako. Pwede man siguro. Pero maglisod gid ka. Kay ang duagod ka tuig sa senior high, preparatory na nimo sa imong kurso sa college. Maglisod lang niya kay ni college nimo. Kay yoms man ang imong strand sa senior high school. Unya, mag-engineering di ka. LL, imong future na nga atong gisgutan ani. Dawata, nga dili mo forever magkuyog sa imong amiga, si imong best friend. Kay, maura maghapon. Kay inig college ninyo sa imong amiga, magkabuwag manggid mo. Kay lain-lain mo magkurso. Sige na lang, eh. Hadlukan yun kayo ko kasaban. Kanang marag maglisod ko og adjust ba? Sa lugar, sa mga taos palibot, o sa mga naandan akong buhaton. Pero unsaon taman, nga niabot naman yun ang time nga magkabuwag-buwag namin sa akong mga classmates. Unya? Ay, lainog mga tinanawan anong mga classmates na ako sa senior high school, eh. Mura man og karon pa sila makakita og gwapa. Raspberry ka? Bantugra? Ay, guys! Ay! May transferee! Ay! You like her? Of course not! Di na ko time nga maipon siya sa itong grupo, no? Ako sabi no, I don't like her. It's like she don't belong here. Let's go, guys! Araw sa naman pasangilan anang natumbang bangko. Dali mo! Gabag, iwa pa si sir, dali na mo. Kalain nila. Good morning, class. Oh, meron maning chair. Ay, kaya transfer, sir. Ay, nagwala. Dito ba bangko? Dili na tinuod, sir. Dili na tinuod. Di ko ganahan ning school. Di na ko kasalig sa akong mga classmates. I-backstab ko nila. Nara-uwi ay! Nakong kaayon sa gamay na hinundan. Sa panintang, sir. Di anasab sila. OA! Malikay ko. Pwede pa ba kung mo-transfer og line school, sir? Hindi ko ganahan din, eh. Mga bully kayo nga akong mga classmates. Idid man na lang nga sila. Kung magpa-apiktar ka, ikaw mo'y luoy. Sir, Do good in class. Do your best. Ipatawag ko niya ang mga ginikanan, anak. pero sir, lisura nga wako'y suod din, oy. Wako'y ka-istorya-istorya kay dili man sila ganahan ako. Friendly magyudunta kayo ko sa una, sir.
tabian ko. Ug maglisod ko og adjust din ni karon nga wa ko ika-istorya-istorya. Awkward na kayong isod sa klase kay katawan man ko nila. Dili na ko din, sir. Sa pagkatinuod lang, di nagit ko ganahan nga mga eskwela tungod sa akong mga classmates nga mga bully kaayo. Gusto gyud unta akong mobalhin og laing eskwelahan, pero naasay gisagop pa nga financial problems ang among pamilya. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, transferi ko sa laing school. Ang ako mga classmates, mga bully kit kaayo, dili sila ganahan nga maipon ko nila, i-backstab ko nila. Unsaon pagdeal sa maingon ani nga classmates? Ikaduhang pangutana, naibaw ng among maestro ining ilang pagpangbuli nako. Pero dili man gapon sila mo patuo. Idadmara ko nun ako sila ug dili magpaapekto kay ako ra ko noy luoy. Unsaon man ako nga dili magpaapekto? Ikatulong pangutana, gusto unta kong mobalhin og laing school. Pero naaman sabgoy gi ato mga financial problem ang akong pamilya. Unsa may akong buhaton? Ikaw pa to katapusan. Lisod kayo sa akong bahin ang pag-adjust. Kay friendly og tabian magid unta akong pagkatao. Pero karon, na naman ko'y trust issue tungod ani. Unsa may akong buhaton aron maka-adjust ko sa akong bag-ong palibot. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, LL. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay usama ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral mga problema, kay usama ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadaling drugas, kay usama ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagbadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga happiness comes with the feeling of inner joy. It's more of psychological and satisfaction. Ha? So, naaragyan na to og atong feeling happy ba ta or sad? Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si LL. Bata pa kay ni si LL. 16 years old, taga Maasin City. Grade 11 pa ni si LL. Personal ang iyang problema. Ha? Kay na-happy na unta to siya, niya na-transfer ko na to, batin to sa drama, kanina sa drama, na-transfer siya og bag-ong eskwelahan. Niya iyang feeling, mura ba siya gibully? Mura gibully siya sa iyang eskwelahan, dito sa iyang eskwelahan. So, mayong pagpaminaw dere sa akong igagaw sa Maasin City, si Nestor Obra. Musta naman kagaw? Ha? Okay ra ba ang kinabuhi? Ug akong mga kaparintihan diya sa Tomas Opos, mga Obra, Duran, Timkang family, ug diya sa Matalom, Leyte, no? Mga Duran family, mga parinti ni nako, no? All over Region 8, maupay na aga, maupay na kulop sa mga kasangkayan sa Region 8, all over Mindanao and all over the world. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, depende kung asa ka man dapita sa kalibutan na minaw niya itong programa. So mga taga Esperanza, Kinagitan, Misamis, Oriental, mayong pagpaminaw sa mga parinti, ha? Gichatan ko aning Doktora Aida Abrugar Kalamba, ha? Isa Ren, daghang kay kog mga relatives dili sa Misamis Oriental minaw sa iyong programa sa Areman. Si Jasmine Legaspi, si Velma Navarro, si Maria Manggubat, Alma Masiba, diha sa Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental. O si Dr. Ondogo Mesilingo diha sa Liloy, Zamboanga del Norte, mayong pagpaminaw. So going back to our sender si LL nga taga Maasin City, nakapudyo ba diha sa Maasin na dugay na kaadyong panahon, no? Kay ang akong mama sa una nag-eskwela man diha sa St. Joseph College. So maadyong adlaw ninjong tanan diha sa Southern Leyte. Alright?
So, unang pangutana ni LL, nabalhin ko na siya eskwelahan. Kaya mga classmate, murag di kayo mayo ang tagad niya, murag gibuli gud siya. Dili siya mabugustuhan, nga di siya, murag outcast ba siya, murag di siya gustong muipon sa ilang mga tapok-tapok. Ang feeling mo siya backstab, no, na backbiting, no? Usaon kuno pag-deal kuno ning ingon ani nga problema. This is what we call LL nga bullying. Ang bullying dili lang physical, kanang sukmagon ka, birahon imong buhok, dili lang. It could be psychological, it could be cyberbullying. So there are so many kinds of bullying. This can cause negative effects on the victim, no? Ang iyang physical, emotional, social, parehan nimo estudyante, siyempre di nakaganahan, it goes without saying ang imong academic performance mo lower sad, no? So maadyo pa og siguro gimo ni siyang isumbong sa inyong maestra LL, no? Isumbong ni siya sa inyong maestra ka para nga ma-call ning attention na ning mga teacher ninyo rather kining perpetrator sa inyong teacher. Ug pananglitan ang imong teacher, nin mo sunod nimong pangutana. Wa na lamang pagkabana bisag nahibaw siya, no? Nga gibuli ka. Walang gyapon siya aksyon. So way epekto ang iyang pag-remind sa kadtong mga nagbuli sa imo, ang mga guidance counselor baya sa mga school, no, mga eskwelahan sa Masin. Suwito ko das Masin akong balikon kay nakapudyo mi diha og dugay-dugay ang panahon sa St. Joseph College, sa Masin Institute, daghan pang mga eskwelahan diha. Isumbong ni siya sa guidance counselor, Sa akong pakahibalo, kasagaran na ni mga guidance counselor, mga psychologist ni sila. So, they have been trained along this line to do something about victims of bullying. Kay negative ko ng effect niya ani. So, kinahanglan ang teacher, ma'am, sir, kinahanglan mo intervene niya as soon as possible. Ayon yung dugay-dugaya. Kay record shows nga daghan kayong mga gani mag-suicide na i-report na kung mga estudyante nag-suicide kay gibully sa iyang mga classmate, no? So kung walay aksyon ng imong teacher, walay aksyon ng guidance counselor, isumbong sa principal ug sa administrator para nga naa sila aksyon nga mahunong as soon as possible mahunong ning pagpangbuli sa imo. Kay magantos yung kanya no? This can cause loss of appetite, di na ka makatulog, depressed ka, anxious, murag maglago na lang ka, di nakaganahan mo adto sa eskwelahan. Kung sa man ko na iya ngayong buhaton, matransfer na po siya pag school, ang problema po, kay dili na po ka-afford ang parents ni Ilil, mo siya transfer, murag lisod na kayo Ilil, no? Mo transfer na ka another school, we cannot guarantee nga sa imong transferan nga school, wala sa bullying gitong metabo. I think you stay put na lang diya sa imong eskwelahan karon o gisumbong ni siya sa imong teacher, guidance counselor, principal o administrator sa eskwelahan. Ayaw pagpakahilom lang kay luoy kayo ka, Basig ma-depress ka, basig simbakog, makaunahuna kag dautan diya sa imo, Kabalo ko, lisod ang pag-adjust na mo lower imong self-confidence, ang imong trust issue is ma-affected, so di nakaganahan mo sa attend sa inyong klase, so kinsa may muhatag og nindot nga grado nimo kung tagsa na lang ka mo attend, So, don't confront the victim. Ayaw awaya, rather, ang perpetrator, ang nagbuli sa imo. Ayaw i-confront, ayaw awaya, kay mugara ni. Mudako ang ulo ani kung imong awayon. Samot na hinon ilang ang gibuhat kay nasuko ka. Ayaw lang silang pakibanaay, alalang tagda or whatever, pero musumbong gyud ka kung balikon sa makausapa sa inyong teacher, guidance counselor, school administrator nga mahunong ning ilang gibuhat sa pang-bully nimo. Lisod ang pag-adjust, magsige kag balin-balin ng eskwelahan, mo-adjust na po ka. Another problema na sad, not mentioning ang financial side of it, kay maggaston way po ka og magsige kag balin-balin og eskwelahan. So I hope nakasabot ka sa kung explicar nimo Ilel sa Maasin City, kumusta naman mo diha? The whole of Southern Leyte all the way to Sugod, musta naman ako mga parinti da Sugod ngadto sa panahon
Banaon Island, Dimasawa Island, ngadto sa Surigao City and all over Mindanao, Marajao, Carajao, amukbang priskong isda di sa tanggihan. Maura po na akong naibalan sa mga Surigao nga inistoryahan. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kami ni Attorney Eileen Batan, manikamo tigil may makahatag big kahayag, kadasig, solusyon, tubag sa mga problema ng inyong ipadangat namo. Dili masuko, maulaw, o mangluod kung dugay mahatagag pagtagad ninyong sulat-suliran kay daghan kay ibang madawat diri sa among istasyonan. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak areman. Daghang salamat o mayong adlaw.